bawal kung andaghan kay mo, pero feel ako okay naman ta kung 10 ra mo sa party 5. Ya para sa balay rami. Ya okay. Bawal na Pamilya ra man kay mo. Okay ra na buang sim na magbalay. May taga nang ang bawal ka na ibisita kay syempre COVID basi mas spread. Nalibog ko kay double at kuan di ang party mo. Mag-party mi sa mga igsuon lang para sa mga igsuon lang. Nya mag-party mi sa lahi sa family tanan, the whole family. Tapos mag-party mo bi ako mama ug papa. Mura mo nagpait. Ay dili. Ha? Sino nagpait nga? Kaya din yung party-party anak Ano dagan. man? Dagan. Karon kay Christmas no kay maghanda jud og daghan kaayo. Sino handa nimo? Spaghetti, and macaroni, fruit salad. Basic lang ka ng handa ninyo po. Mo rin request ako Request yung anak. Oo, nara. Ay gusto man Ay, gid anak ng yung nana. dako na, anak yung ni. Dako na gani. Dako ano, Kuan gi vitamins ko na siya kay kuan. Saan ni Lucky ba eh? Lucky. Ay bai na, bai. Ay, tita. Ano, mara laglaking nong. Kuya man eh. Ikaw sa mga handa nimo, bisig Naman wala niya. handa. Di normal days ra ako an rami normal dinner Japon so nami carbonara, Ay, nami Social ano. mo ano. Iya kay western mong good meron. Same atong last year. Yeah, western din. Naga-French, ano po ni French toast, French fries, French. Basta mga French among lutoon. French social. Ah. Atong last Christmas ba si Salumi wala gyud na handa. Wala sila handa no. Kaya nakita ano ko ilang abuhan, wala di ka nang walay aso, di ba? Kung Wala. dapat naghaing ba ya? Nang tari, unsa yung handa niya siya mag-spaghetti daw siya. Oo. Magkaroon pa agdo na ko dito. Udong. Udong gisa gulag tinapay ko. Spaghetti na siya, spaghetti daw. Pag ano udong nga jud to. Spaghetti soup guro. Ang bugiro kay pag Bugiro. wala handa. ang katod ang lata, mabidang tomato sauce niya, murag 555 man to. Una ako anjay sa wala tinapag gani to. Tinapa. Ano mo inter makabata pa man ka? Kasi kita ko Tubagan mo atos. anak ko. Mo inter mga Ayun stories siguro sa na mga anak ko. nagbugan pagsulat lang dira. Ay pag inter ko Ilista stories sa to, mga anak ilista ko. to mga ato lutuonon. Yeah. Si ano, hindi ka po nakahanda, for sure. Naman siya ikahanda jud guro pero unahon mo gud ang mga luho. Di nakahanda karon kay ngano kana si Salumi, ano na siya. Gipangita na sa dako kay nagkuan sa bubo, short. Sa Sa kanang butang taga Christmas. Oo, taga December bi nakuha unyo nya. Dako kay na siya, dako kay nag-short. Bantog siya wala Short na siya, mo na karon nagtago-tago. bantog wa siya yung mga bahin karni. Wala niya ang pila to ka ulo yung gikuha 10 ka ulo. Oo. Nautang na niya plus nakautang pag yun siya ni tubo-tubo na karon kay pila na ka bulan wala na niya nabayaran. Asa man turong basing nagtago-tago na to? Nagtago-tago ganito. Dito, kita na Gipangita ni Kuan ni Ibilin. Gipangita ni Ibilin kay karon nagpaninglo na lagi niya kay tingbahin na. Ganahan ba ko nang ibinin kay how mo dalag buo. Okay mo dala pila ka kuan interesan. Maano jud intact jud imong kwarta. Pero ako ni John nang buo kaayo. Di man ako ni. Mao na karon asa na mutapal na nakaibilin ko mutapal siya ka Salumi. Kaya kasi Salumi makatapal siya si Ibilin. Pila to yung utang niya mga nasa 65,000. Asa may ibayad ato? Mo gani niya na utang sa imuha. Napay utang sa kuha, di ba? Mm. Napay utang si Muha. Naapot. Mm. Nya mo handa sa iyang Christmas. Ni handa. Dali handa. Na, ina kung baka kung makahanda ba na. Ay pwede Ako- rapat siya kung manghangyo siya sa balay namo, yung pamilya daon sa balay okay ra sa mo. Ako pwede ra pud sa ko okay pas kumambod man kinatagay. Oo. Ako ba naguulang pud ko ba kay mao lagi na sa una katong wala pa katong January pa ala pas utang lulu para ingnon nya karon abot ng December tingbahin na hindi. Ah, Patay na. Dako kay tubo. Pagka January, kuyaw kayo, pulo ka ulo ako, pulo ka ulo sa bubo. Oh, ya para makautang dako pag dagalagan sa dito bi pag on sa dito. Ya karon wa ikabayad pagka December. Oh, wala bay pagka December. Ako makabubo ko di ko mangutang. Oo, di Ako ba? pataason man jud Patason ako mo akong diskarte. O di karon pila ako madawatanan. pila tanan. 80,000. Uy, kadako Nga sir, dako kay siya batan. Di jud ko mosugot nga ikuan na sa kuha. Kaya ana si ana mo siya nga February pa dako. Ano February pa mo ko idawat kay itapal sa daw niya sa kuan ni Salumi. Uy, di ko Ay, mosugot sus, oy di, bahala ay, mo mosugot dira. na. Nang ningkamot Ay, gani kayo. ko nga naningkamot gay ko nga para di makautang para di ko makatapal. Ako Ay, ngani siya. makatapal. Yo, jud ma. Iya ra na yung lubot. Di jud ko mosugot. Pero masi manguan ka, di ka mangupradaan sa Pasko. Sabayan ti ka sa mall. Ay wala na nanugo na ko kay bawal lagi. Karong Ay pizza- bawal man di ang senior no mo sa Karong mga pizza- mall. Bawal. Nya karong pizza 21 bawal na sa diri sa Davao na mangumpra. Ay, Ipa-close na sing, wala ko sa kuha kay nag-text. Ay, nadik ka? Naara di siya. Wala ako dili, nagdala ko mobile legit. Usan tingog. Nasa kay atuon na. Nakahandaon sa karong ano. Kung wala ato lang sa balay. Sige, sige. Sa mga Dala pwede yung sa mga balay anak. kung gusto kag French na mga pagkaon Sige, mo. sige. Oo, dala na Baita ito. siya man, baita. Wala ko sa kuha na koy atuon ha. Sige, sige. Sige, koy bayaran. Sige, sige. Sige, O nya asa man ka nakakuan nga nung bawal naman daw sa 21. Bawal lagi daw. Kay mo igi ko ani. Wa na 22 pa man kumang Isirado ang mga kuan. Isirado ang mga palengke kay para dili parang wala di party may tabo. So kano sa may manghumpra 20. Mani, wala kay mo ako nang kuan ako nga to pa lang October. Nalisod bi kay pangitaw ng mga French na ingredients mo. Nag-inang gati ka no, dapat October pa lang nangumpra ra ka. October.
karon na lang guro mo, alas ako. Dako adto na dito. Sige, sige. Nak, tara nak. Dito pa mig ano? Asa mo to? Iguan mo ang insurance na mo ba? Ah, nagpa-insure ka? Piyawa mo. Sige ha. Magkita ra ta sa akin December 25. Bye-bye, tita! Bye-bye, tara. Bye, pangit! Uy nang, sa bandoy sa naman katiha eh. Okay ra ko nagmuni-muni ko ba kay kabalo biya ka nga. Dugi-dugi bitaw nagkita. Alam mo kinabisi biya kasi mong uyab no. Ma'am, sige ikaw. Uy, ano? Lagi ko kinag-date sa uyab kagabi iba. Di pa yun, ka karon lagi. Alam nga kinahalin na biya mong yuta no. Ay, sudan Ano? hindi ka karon Di gamay naman nahalin 10 square meters naman. Palibre sabi. Ay, pila man sa gusto nimo. Ikaw kasi bahala nimo, kaya no pahala. Ay, si Mutaro oh. Ay, Mutaro, dali. Si man na ganda kong ilong ba. Wala ka gwapo ba yung suot niya pero lain magbuhok patay lagi. Siya no nagpakuha na siya nagpa-relax. Uy, Salome! Boy! Dali ka diri. Okay, mag-utang, may mag Uy, ano, na i-releasean ba? Grabe mo ni gusto Siyempre, no. pag Pasko, kailangan mag-release tag kwarta. Kasi ka utang man eh, kabulog ka ng 5-6 dako itubo bayot na. Away ni ka kuan nimo. Okay naman na. Okay naman nimo. Kailangan man na sa negosyo nga. Hinuusan, Magpautang ta, kay para, kay papaano sa Pasko ba, pandemya biya karon. Tama sa kubi. Uy, o pag ika nakakuha sa imong dati nga loan, Ay ako na lang manay, Manay at least ikaw po, bago lang ka. nagtubo mo man na importante nagtubo imong hindi kwarta. na ko releasean, silingan na gyapon ninyo. Kasi Kinsa? handa din nimo. Mano, di tagay ko grason mo kailangan ta ka pautangon. Kay kabalo biya kan nga kung bana. Nakadungog bi ako bago na kanhalina nagyuta. 10 square meters na ginahalin yun. Yung pito Gali. na nagtunga. Dapat din ni manghutang. Butang niya asa kwarta yung padulong. Wala na biya ka na rin tagibuhi. Bagay, naman siya guya bud man. Usa di imong handa. Magkuhan ako mag cake ram. May tra ko sa kun ka nang Kung ilada nagmalita, kung ilada kay nangumpra ka kagani dito sa palengke og kanang hot cake, butangan na nimog asukar. Hala ka. Sus day. Mura yung handa hot cake. importante cake ya. Cake mo dapat. Nadungog ba na ako sa imong ano ha kay nagtawagay mi ni ano ni Ising Nga. nya na siya namalit to kag spaghetti man ang ingredients do sa spaghetti kay kanang ano kanang noodles butangan na daw nimog tinapa. Tingin anak. Sising. Chismis Dala man siya kwarta. Bottom ko story ikaw kinitan nun. Gini ko yung manay Diyos. Uy, dili man ina sa ising chismis, taka ba og storya diha. Nadungog man ako Dahil nagtawagay bayot, mi. dugay na may silinganan niya magchismis pero di wala na yun. Ikapoy na nagchismis lagi. Mas motobo kay Minda ka to, moto. Si Minda nga. Ito ko pag nailaing mo ingon sa kuha. Na kung naay mo ingon. Chismis ka ba? Moto din ka. Ala ko ako nasunog na kang kuan. Balik Ay, ka. isa. Sa to si Mrs. Wang to? Uy, Salome. Ang mga saging yung taon diri sa akong kayutaan! Asa di ka no? Gikan, Uy, Usak na uy mo kang dabo. gikan. Sa makatawas ako kay di na ko mapugan. Asa gikan uy. Dahil nakoy chikas. Napulkadas mo naman kagkuhan diha, mo naman kuting. Hindi ko na ba excited ko sa New Year. Pero excited ko sa ko ichika karon. Hindi na ko chismis. Asa ka diha ay sige ka kawa ka mangutang pa mo sa. Ako chismis mo dai. Mamantsa kung kuan ha. Ay mo dili dai. Unsa? Ako chismis nimo. Unsa man? Liba ka ni isi o giminda. Ah, di ba? O di ba? Di Wala na kay- di na ko matingala ng libakon ko nila kay mo man nila. Wa masay mabuhat sige lang panglibak. Awa sige lang panglibak. Awa pa ni mga nilungag. Dai okay ra man maliba pero lahi man nagiingon Sa dai. gigingon nila. Ako ra kay utang sa buo. Uy! Ako'y mag-utang pa ka karon! Ay, tsaska! to uy. 65. Black na ka sa Patungan nila kulistahan. 1,000. Ako sakit sa kumbot, patungan nila 1,065 ang giingon ni Ising. Ya Asa man ay nakuha ha? Ang lang nila maganda handa daw ka baga daw ka Nawa! Nana ebidensya! Asa mo halin sa yuta di ay. Ki! Gigamit ra ni mo yung hambog yuta na wala kay kabayan. Mura daw kasi kinsa magpabilib-bilib daw kasi mong silingan yan ana daw ka. Ay, tsak. Purya No, na. iyo na dito ba okay nagdula og Kung mobile. nangati ka, slice on ko imong suwang. Na ako pa ning itaroy sa dili sa Sige daw, sige daw, sige daw. Ano lang kay basig mas. Nagmotor ka no? Ano man? Usok ang hangin baka napiko imong ilong. Ay, Wala ayan, ito ka ayan, kang mo. gi-edit na. Nag-edit din siya Adobe. Adobe. Tinuod na ato na ko ha, bantay ka ha, bantay Hindi ka. na lang basta. Dinita, ayog lakaw dala ka bantay ang saging. Pala utang. Patakara kag chismis. Sinuod man to, Dumog ito bayot ba? Ilong giro uy. Pero mo to ka Mrs. Wang dili siya mga Yo mga tikinita. Makakon biya ka Ikaw mga usahay. tikinita taba ka o namak ako. Da. Tinuod pud na. Oh, di tinod to. Kala ko. Ay. Hoy, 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 hoy. Uy, napo day ka diri? Okay mag-release ko. Hoy, katok asa yung Uy, mama. ano ang bata uy? Di na bata, nano na. Bata na. Asa yung mama? Uy, ay anak. Ano pagkitaon man nimo akong mama? Ay, nadi dagag saging diri ko mangwag sa suman. Ano pagkitain mo akong mama? Gwapo ning sa kwan oh. Kisa putulan ni saging day. Ako man ang mama. Ano mangilag? Agoy! Mama ni na? Ako mama. Ay, sagpa ako anak ka basid na.
Ay, oh, pare mamugnaw. Nag-unsa na ko na. Unsa yung gichismis, unsa yung gichismis, ha? Naunsa. Unsa yung nga nakoy utang, ha? Tama man kayo man ibilan nga short daw kag 60. Oh, nya unsa may labot mo? Ha? Nya? Oh, nya? Oh, Nya? short kag kuan, short kag 65,000, di ko rin asala. Oh, nya unsa may labot nimo, ha? Okay, hindi ko na sa kong bahin. Apil day ka. Ha? Apil day ka sa bubo. Palalahi dito nga bubo ko na intiran, pero mao yung ingon ni ibilin. Wa Mao kay yung karapatan ibilin. masin pagpila kong utang kay dili ikaw ang mubayad ha? Na. Ngano di ay? Unsay problema nimo? Tama man akong giingon. Nga dai ko ana kay short kag 65,000. Awa, di. Wala kay handa. Tama man akong giingon. Wala kay handa sa ayun Pasko. Unya say labot nimo wa mi handa ha? Unsay labot nimo? Wala mi labot, pero wa kay handa. Ay pagpila-pila okay toki. Nak diri ka na. Si ihulog ka kada sa pangpang nga naman. Wala ay mo pag-away lagi. How ko din mo. Samo kay mo di na ko mo release og utang ha. Di ko mo release. Manay. Ay agoy. Manay. Ikaw di siya di mo releasean manay? Oo siya, bahala mo kay samo kaayo mo si Panghimantay pa kanya otro po day kang utangan kuyawan nimo no. At least bangutang pa ko ikaw nangutang ko anda short At na. least suman ako ikaw padulong pa ka pauli nako. Oh, nya say labot na mo. At least kami karong Pasko makahanda mi ikaw, makahanda ka katana pong tinapa nga is kuan udong spaghetti. Social na ron ba yun? Corn beef. Oo, mao na. Oh, nya sa may labot nimo. Pagka January utang-utang, pagka December tigpaningilay na karon kay nag-short na hambugira man. Oh, Mayra. mara po okay, November, Mayra. October ikaw kay Mayra gasto-gasto pero karon ng loan. Unsa man? Okay nga no, og nag-known. Oh, maura na sa akong storya. Unsa may labot nimo na ako'y utang ha? Kaya nga no, ako yun yung nag-istorya. Pisa Ada, man di ay. si Linda, dili ako. Ay kung sugi ay ko. Itubay ra ko sa yahan, itubay ra ko. Ay, otro po gana, day ka diri. Bago pa kong abot, animala ka. Kuyawa ninyo makastorya-storya no. Kuyaw kay mo sa katanan. Dili man ako yung among gi-istorya, tinuod ba na? Tinuod. Unsa may labot ninyo ha? Tinuod guys, Sige, masukulan awayan ka. ninyo. Hawa dire. Sige, awayin nyo. Wala siya handa, tinapadaw og udong daw. Oy, giwis spaghetti. Ano siya? Udong ra rin kung handa last year. Awara, sa imo jud gikan. Sa kuwagi ka, tinuod ba to? Lamang ko yung picture ato, lamang ko yung ebidensya. Unya anong masuko man ka? Ni pa ikaw pa gipakaon, ikaw pa magreklamo. Kuyawa ba nimo? Nga no, ang hinambog magkagi-spaghetti to. Nga di man to spaghetti, udong ra man tong Ang tinapa. brand sa udong spaghetti bugo. Wa ko niyo spaghetti to, ang brand. Pagkaulo ko ni Pangalan sa spaghetti Oh, udong. last year nga Pasko ni gipakaon ko niya spaghetti niya, kuha spaghetti daw, tinapara daw itong udong. Bagay man. Wala do'y hotdog. Kung tinapa gwapa daw ka, sa baka nung tagtindog ka spaghetti, kung ngilad kag naong, kung ingana imong naong, ngilad pa kag batasan. Sunod gani kung dili spaghetti, ayaw ipugos nga spaghetti. O nya ano niya man ka? Kaya invite pang ka. Naong jud kay kag kaon, mga patay gutom, away mo anak ko, ani tubo. Tara Kaya edad anak 45 anyos. Sana turun. Nga nag Kung dili ko kautang kay Manay, bantay ka lang hagwa, ikaw agay mi handa awa. Oh. Ato lang ba na spaghetti? Kaya kung dili ni kautang ka Manay, ikaw na. Saman. Dadak, Pili ka? ikaw. Na. Wala ba, iagir ako dire. Nga nung dili pa mo kabuagi. Usab kay basin. Dalang. Dali tama. Dalang. Ay, dili yung dalan. Dali ta dali kung balay.